back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Unsa may update ini? Di pa lang yung tugay nga nagkasulti kami ni Matt. Magkita sila karon. Busa, mag-expect na lang tag unsay sunod nga mahitabo. Nakasiguro ka ba nga makahimo si Matt sa pagpatay sa sugod niyang higala, Regina? Obligado siyang muhimo ni ini Chief Devon sa gusto niyang sa dili. Unya, kung dili siya makahimo, Misalig ko niya, Chief Devon. Dili siya mopahibaw nako nga magkita sila kung wa manggani bili ang ilang panagkita para sa organisasyon. okay. Ang imong pagsalig niya, mawi usa kong pagsalig ni mo, Regina. Sa lagtod, ang iyang kalampusan usab. Sama nga kung masipyat siya, ikaw masipyat usab. Ug ning ining tanan, ikaw ang manubag. Chief Devon, kinahanglang masiguro gyud ni Matt nga mapatay niya si John Carlson. Aron dili ko maproblema. Nahibaw na kung unsay akong dangatan kung mahitabo kini. Magkita mi ni John. Unsay mahitabo sa amon niyang panagkita. Doon ako'y obligasyon nga angayang sundon diha sa organisasyon. Pero doon lang sa'y nakahikot na mo ni John sukat pa kaniya to. Unsay angay kong buhaton. Oh, may video call. Si Madam Regina. Oh. Hello, Madam. Kumusta, Matt? Ha? Okay lang, Madam. Oh. Are you sure? I think dili. Madam. Miinom ka. Yes, Madam. What for? Ha? Kuan? Pampainit sa lawas, Madam. Make it sure nga pampainit lang ka na sa lawas, Matt. O dili tungod kay naglibog ka nga tumanon ang gibuhaton nga gisagon kanimo nga mao ang pagpatay ni John Gregory Carlson. Madam. Isilsil gyud kini sa imong alimpatakan, Matt. Gamay lang nimo sayo ang dili mo pagtuman sa gisugo kanimo sa organisasyon. Dili lang kay ikaw ang manubag. Lakip na sab ang imong pamilya nga tuwa sa gawas sa nasod. Madam. Mao gyud kanay timan-iman. Shit! No. John, nahadlo ko ng imong desisyon nga makikita ni Matt. Wa kay angay kabalakan, Jis. Kasi gikayon ko na nimo. Na ang mga sakop sa kausa nga nagmonitor na mo. Nga andam ka nun ay bisag ko sa may tamo. Pero John, Jis, salig na ko. Kung nakaya na ko ang misyon sa laboratory. Usara si Matt. huwag ko sabi mahitabo sa inyo pa nakita. Magunay mo, magpatay mo. Hugaw ka rin kay gunaw na, Jis. Ayaw pagsaltik ingon na anak John. Sakop sa organisasyon si Matt. Ug nakasiguro ka kaha nga wa siya nahibawan sa imong mga kalihukan. Influensyado siya og lig-on ang koneksyon sa kagamanan ug sa asang ahensya sa kagamanan dyan. Nagkagamot na sila. Mao ka nagtiman eh. Mong dili ka makabasol ako nga mabalakap ko. Gusto na, Jis. Gusto na.
Sige, kayangon ko na. Salig na ko. Kaya ko ni. Kaya na ko bisag kung sa pa'y mahitabo sa among pagkita ni Matt. Ug ako na kinagipangandaman. John! Basta nahadlo ko. Napalaka ko. Diyos. Nasugdan na to ni. Usa kinahalaga ato na lang ganito puson. Dili kay para ra kini nato. Para sa sumaabot. Sa umaabot ang mga anak ug manamlag. So, by tomorrow, magkita mo ni Matt. Yes, bro, Chuck. Nasulti na ako nimo ang dapit ug oras, di ba? Yes, bro. Pag-ampin lang yun. Isa ni Ami nga mag-monitor mo. Ninyo. Inaglantay sa balaod sa organisasyon. Ang patay doon. Di ginis lang palupig. No matter what. Thank you, bro. Kung dili kay kinaalalason. Sa kaigi rin mo at makikita ni mo. Magka-question ka kung ano. Kung sa'yo, buot mo ipasabot, bro. Sa ilang ka-influensyado. Sa tanang mga malangtip ng mga tao nga na nila. O tapasayon. Nga naibawan nila. Nga ikaw ang responsable sa pagtanong og bumpa silang hidden laboratory. Nag-expect na ko na, bro. Di pagandaman ko na. Very good, bro. May incoming call ko, bro. Okay, bro. Magsulti ng balik. Pasin ko ng importante. Bye. Bye, bro. Oh, kinsa magkakining nanawag. Si Matt. Hello, bro Matt. Dili ko gustong mapaggang ang akong pangandoy nga magpresidente sa sunod nga tuig tungod lang ni Matt. Maong kinahanglan gid siyang monitoron. Si Jared. Ang akong gisugo sa pagmonitor ni Matt. Hello, Jared. Yes, si Senator Regina kini. Nga na mitawag ka? Unsa? Na-monitor ninyo nga mitawag si Matt ni John? Okay. Monitoragyo ninyo ang ilang panagsulti. Aron mahibaw-an na mutuman bagyod si Matt sa sugo kaniya sa organisasyon o mubudhi ba siya kanato? Yes. Mao ka na, Jared. Og suwayi usab ninyo pag-trace o pag-track ang location karon nila ni John Carlson. Kaya kinahanglang matultulan nato kung hain sila karon mahimutang. Okay. Okay, Jared. Sige. Magpaabot ko sa sunod nimong pagtawag. Sige, bye. Kinahanglang mamonitor gid nako. Even ang mga kalihukan ni Matt. Kay lisod nagmo traidor og magpinuang siya. Magkita ta. Just for the two of us, we're good, bro. Ikaw, gid, bro. Mura ka man hinoon og guway salig nako. Oh, come on, bro. Ayaw lang inas pagsabot ang akong isulti. Ang ako nga, wag ko'y kagaw sa akong pagpagigsulti ni mo. I mean, si Gislin. Kanang, kita rin yun. Mura na itag managigugmayan eh. Kinsa kay bayo tato, no? Yabag. Uy. Saan ito murag bisiyok? Murag may signal interference, bro. Murag may nag-monitor na to. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!